Cash incentives ihatag unya sa Mandaue City Government alang sa mga magtutudlo sa mga pampublikong tunghan sa dakbayan. Unsay basihan sa mga insentibo? Atong sayran sa report ni Juna kayo. Happy gyud ang kasaulugan sa World Teachers Day karong adlaw alang sa mga magtutudlo sa Mandaue City. Kini human gikribaw ni Vice Mayor Carlo Fortuna na mopasar sila og ordinansa sunod semana na maghatag og cash incentives sa moabot 2,500 ka mga magtutudlo sa public school sa dakbayan. 5,000 hangtod 10,000 pesos ang gikatakdang ihatag sa mga magtutudlo sa hinapos ning tuiga. Planong himuon matag tuig ang paghatag sa maong cash incentive. Kini human gidisalaw sa Commission and Audit ang cost of living allowance kon kola sa mga magtutudlo, mga 5 ka tuig na ang nakalabay. Labi na karon nga taas kayong gasolina, taas kayong presyo sa bugas. So I think it's timely that we extend assistance, especially to the teachers, or usually lowly paid. We will likely be able to release something like half this year. And then it will be included in the budget proposal for 2019. So we will be able to release it in full next year, and hopefully, if possible, we are exploring options of releasing part of it in December of this year and maybe the other half sometime early next year. Gihangop sa mga magtutudlo ang maayong balita nga gipadayag sa mga kadagkuan sa dakbayan. Ang makatabang sad siya kay para pud sa kanang mga gamitonon sa eskwelahan o sa room pod kasagaran. Teaching is not a lucrative job. It's not aside sa profession siya, it's a vocation. So we need to go an extra mile and we need that incentive jud para ma-pay ang among kahago. Kaya as teachers, naninguha gyud biya mi sa among mga bata para mapa-better ang ilang future, ma'am. Karong adlaw gisaulog ang World Teachers Day. Gani dinhi sa Mandaue City Central School, adunay programa nga gipahinungod alang sa mga magtutudlo. Angay lang nga pasidunggan sila kay ang mga magtutudlo mao nagtabang panghulma sa kalabutan sa mga kabataan. Midasig kanila nag-uton ang ilang mga damgo ug nagsilbing ikaduha natong mga ginikanan. Chona Carlos, Balitang Bisdak.